Maayong buntag ming udto ming hapon, maayong gabi sa tibok kalibutan. Sanglit kanitong broadcast lumalabay man sa gamhanan sa internet. Karon nga kabuntagon mga igsuon, no? Ano usab kita sa pagtuon sa balaan nga kasulatan. May tungod aning Revelation mga igsuon, no? Revelation 17 ang daotan nga babaye, no? Kinsa man ay mga igsuon, no? Kay sa atong kapanahonan karon, no, ang uban wa masayod ini tungod kay na misinterpret nila ang Biblia mga igsuon, og wala nila nakuha, no, kung unsa ang bot ipasabot mga igsuon. Kay kaning Revelation mga igsuon, no, more on symbolical mga igsuon, no, dili tanan literal, no, halos tanan symbolical na mga gisgutan diri nga mga babay, no, mga hayop, no, o kaning mga sungay mga igsuon, no. Actually daghan ni siya mga igsuon pero ato lang dalikyatan or ato lang tun-an sa pagkakaron mga igsuon, no, kung kinsa ning daotang babayi diri sa Revelation 17 mga igsuon, no. Kay basig na nga pangutana mo nga kaning babayi literal ba ning babayi mga igsuon, no. Kani siya mga igsuon, babae diri sa Revelation, duha ni sila, no, naay babae nga maputli, naay babae nga daotan, no. Kani siya mga igsuon, no, ang babae diri sa 17 ang daotang babae, naana sa atong kapanahonan karon mga igsuon, no, naana ni sa atong kapanahonan. Gani ato ning madetermine nga kaning babae diri ang Babylonia mga igsuon, no, kaning Babylonia mga igsuon bot pasabot confusion, no, confusion ang yang bot pasabot, no, kay atong tan-awon ri sa balang kasulatan, duha ka buok babae ang giskutan, no, kaning daotang babae mga igsuon naa ni sa atong kapanahonan karon, no. Gani kung ato ning tun-an mga igsuon, no, sa pag-ukab nato sa balaan nga kasulatan kung unsa ning babae mga igsuon, no, kung unsa ang iyang trabaho, no, diri sa kalibutan, no, kung unsa ang iyang relasyon, no, sa iglesia karon, no, kung kinsa ba ni siya, no. Kung atong basahon mga igsuon, no, sa una pagbasa nato diri sa balaan kasulatan sa Revelation 17 verse 18, no, ang babae mga igsoon iyang giingon mo ni, og ang babae nga imong nakita mao ang bantugang siyudad nga naghagahari sa mga hari sa yuta, no. So mo ni sa mga igsoon ang babae nga daotan, no, kani ang Babylonia, no. Kung imong basahon ingon pa niya ang imong nakita nga mao ang bantugang siyudad nga nagahari sa yuta. Subot pasabot mga igsoon naghari sa yuta, no, ang babae kuno naghari sa yuta. Now kung atong tan-awon mga igsoon, no, kaning babae mga igsoon naghari sa yuta, unsay buot pasabot ani mga igsoon, no, unsay buot pasabot, unsa ni siya, no, kani siya mga igsoon kung atong tan-awon ang Revelation 12 nga napoy gisutan nga babae, unsa ni ang babae, atong basahon Revelation 12 verse 17. Unya ang dragon nasuko batok sa babayi og miadto siya sa pakigubat batok sa tanan nga uban pang mga kaliwat sa babayi, sa mga nagbantay sa mga sugo sa Dios og naghupot sa panghimatuod mahitungod kang Hesus, og ang dragon mibarog diha sa baybayon sa dagat. Now ang babae mga igsoon sa Revelation 12 verse 17 mao ang iglesia, no, bot pasabot mga tao na mga igsoon gipasabot, no, mga tao, no, kaliwat sa remnant church, no, kaliwat sa mga tao nga nagbantay sa sugo sa Dios. So mousab ni mga igsoon kaning gitawag diri sa 17 nga babae iglesia pud ni siya mga igsoon, no, iglesia ni siya bot pasabot ang iglesia nga naghari karon sa yuta, no, bantugang siyudad nga naghari sa yuta. So mo ni atong tukion mga igsoon
kung kinsa ni nga iglesia, no? Kung kinsa ni nga iglesia. Kay ang iyang trabaho mga igsuon, no? Gapanglimbong diri sa yuta, no? Gapanglimbong diri sa yuta. Now, atong tan-awon kung unsa ang iyang style sa paglimbong diri sa yuta, no? Atong tan-awon. Diri sa Revelation 14 verse 8 atong makita, atong basahon, og misunod ang laing manlunda ang ikaduha nga nag-ingon, nagunob na ang bantugang Babylonia, ang babae nga mao ang nagpainom sa tanang kanasuran sa bino sa iyang mahugang kaulag. Now, unsa na mga igsuon kaning gitawag nato nga nag-inom sa bino, no? Sa bino, kanasuran sa bino iyang mahugang kaulag. So unsa man ang gipainom mga igsoon, no? Kay ingon pa niya diri ang babae nga mao ang nagpainom sa tanang kanasuran sa bino sa iyang mahugang kaulag. Now take note, unsa ning gipainom nga bino, no? Nawa atong makita ang bantugang babae nga mao ang Babylonia mga igsoon. Ang kanasuran gipainom niya sa mahugaw abino na iyang mahugaw kaulag, no? Gipainom niabot pasabot mga igsoon, gipainom dili ni literal nga bino nga makahubog mga igsoon, no? Kani siya simbolikal nga bot pasabot doktrina mga igsoon, no? Doktrina nga iyang gidaladala nga mao ang iyang gipainom sa tanang kanasuran. Ha? Take note, gipainom. So bot pasabot doktrina ni mga igsoon, ha? Doktrina ni kay nga naman kay kung atong tan-awon balik kag babasa ang 12 Revelation 12 verse 17, ha? Ang daotang ang babae didto nagsuko ang dragon tungod kay nagpantay sa sugo sa Dios. Kani usab ang babae nga Babylon nagpainom usab og ginatawag nato bino nga ginatawag nato nga iyang mahugawng kaulag bot pasabot iyang doktrina. Now kinsa man ay mga igsuon, no? Kung ato pang hatagag pagtagad ang Revelation 18:3, no? Unsa pod ang iyang gisulti diri, ha? Revelation 18:3 nawa, kay ang tanang kanasuran nagpakainom sa bino sa iyang mahugawng kaulag, ug ang mga hari sa yuta nakapakighilawas kaniya, ug ang mga magpatigayon sa yuta nangadto tungod sa kadato sa iyang pagkamaputuyangon. Now, atong makita diri mga igsoon gidungagan mahugawng kaulag ug ang mga hari sa yuta nakapaghilawas kaniya. Say nakipaghilawas dili ni mahitungod sa sex mga igsoon, na kani siya nakipaghilawas mga igsoon bot pasabot nagduol sa iya, ha, no? Nakigsanib, no? Nakig-alyansa, no? Nakig-alyansa ug ang mga magpatigayon sa yuta nangadto tungod sa kadato sa iyang pagka mapatuyangon. So imong makita ang tanang nasod kuno, no? Ang tanang nasod kuno nagduol sa iya, no? Nag-alyansa. Now kinsa man ni mga igsoon, no? Kinsa man ni nga iglesia karon kung inyong nakita, kung inyong masabtan, ha? Dako ni nga simbahan mga igsoon, no? Dako ni nga simbahan. Di ni basta-basta mga igsoon, no? Di ni basta-basta. Kay kung atong tunan ang Revelation mga igsoon, kung wa gyud mo tudlo nimo, di nimo ni makuha mga igsoon, ha? More on symbolical ni siya. Kay ang babae diri, ang daotang babae, ang Babylonia, mao ni naghari sa yuta karon nga iglesia, ha? Kinsa man karon ang iglesia nga nakig alyansa sa tibok nasod. Muna inyong bantayan mga igsoon, ha? Muna inyong bantayan. Kay ang iglesia karon sa kadaghang iglesia naay gigamit ang yawa diha, naay gigamit ang yawa nga iyang mahimong ahinti, no? Aron magpa para sabwag sa bakak nga kamatuoran, no? Ang atong gipasabot diri mga igsoon, ato pang ipataas ang pagsabot, kaning bino mga igsoon nga iyang gidadala bakak mga igsoon, no? Doktrina ni nga bakak. Now unsa may doktrina sa Ginoo, ha?
kung atong itandi mga igsoon mahitungod sa balaod, di ba? Kung atong mabantayan diha sa Daniel City 25, di ba? Ha? Atong tan-awon ang Daniel 20 City City 25 rather, kalimot ko. Atong tan-awon kay mo ni mga igsoon sa pagsubay sa Biblia, no? Atong makuha unsay bot kasabot, kung unsa ang ipasabot. Daniel City 25 mga igsoon, unsa iyang giingon diri? Og siya mosulti sa dagkong mga pulong batok sa halangdong uyamot og magpaluya sa mga balaan sa halangdong uyamot, og siya magahunona sa pag-usab sa mga panahon ug sa kasuguan, og sila ihatag iyang kamot hangtod sa usa ka panahon og mga panahon ug usa ka tunga sa usa ka panahon. Bot pasabot mga igsoon, no? Kani siya mo ni ang ginatawag og Papa system, no? Papa system. So atong makita mga igsoon, no? Ang balaod sa Ginoo ilang giusab. Take note ha. Ang Babylon ri sa Revelation mga igsoon mo ni ang iglesia. Mo ni ang iglesia. So nagdadala siya og doktrina nga bakak nga iyang gipakainom sa tanang nasod. Take note, almost tawag ani, halos tanan tao nagtuo nga ang Domingo mo'y adlaw ipapahulay. Tawa? Tanang tao nagtuo nga ang Domingo mao adlaw ipapahulay. Now, atong makita kung giunsa niya pag influence ang mga tao mga igsoon. Now, kinsa man ni mga igsoon, kinsa ni nga iglesia? Kinsa ni nga iglesia? Mo ni siya ang gitawag na papacy system na gitawag mga igsoon nga walay lain nga puli dinhi sa yuta or Kristo dinhi sa yuta. Sa atong gibalik-balik mga igsoon, no? Ang sugo sa Dios giusab sa mao nga iglesia. Giusab sa mao nga iglesia. So dili ni siya pangdaot mga igsoon kay atong makita, atong masabot kung basa sa balaan nga kasulatan. Gani kung atong basahon ang ilang mga igsoon, no? Ang ilang basahon, no? Atong tan-aw na ilang basahon na raw kanang na green mga igsoon. Ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan nga miila sa Santo Papa Roma nga ilis ni Jesucristo dinhi sa yuta. Kung imong basahan ang Daniel 7:25, sa ito giingon dito, nagpasipala, nag-usab, nagsulti sa Dios. Yung panyadre, ni-claim sila nga puli ni Kristo dinhi sa yuta. Og siya musulti sa dagkong mga pulong batok sa halangdong uyamot. Nagsulti sa mga pulong batok sa halangdong uyamot. So, sa ato pa, kung imong basahon, tukma gid ang giingon ni Daniel mga igsoon. Miila sa Santo Papa nga ilis ni Kristo dinhi sa yuta. Mga igsoon, no? Atong makita kung unsa gyud ka powerful ni nga iglesia, no? Mao ni ang giingon sa Revelation mga igsoon. Ang babayi, ang bantugang babayi mao ang syudad nga naghari karon sa yuta, no? Kung unsa sila ka powerful, imong makita, no? Bisan asa imong makita sa mga news, no? Sa kasa siya respetado gid sa mga igsoon, no? Respetado gid kaayo siya kana nga tawo, no? Sa dako nga iglesia. Now, ang Biblia mga igsoon, imong matandi nga tinuod gid mga igsoon. Kaya ang Biblia kung imong tanawon dili walay nasulat diri nga wa matuman mga igsoon. Walay nasulat diri nga wala matuman.
So muna mga igsoon atong gipasabot kung kinsa ning babae diri sa Revelation 17 verse 18, no? Mo ni siya ang bantugang babae nga naghari karon sa yuta nga mao ang iglesia, no? So atong makita kung giunsa pod nila pag-usab ang balaod sa Dios, no? Nga sila usab nagtuo nga puli ni Kristo dinhi sa yuta bot pasabot Ginoo dinhi sa Ginoo gihapon siya. Pero ang Daniel nag-ingon, nagsulti sa dagkong pulong batok sa halangdong uyamot bot pasabot mag pasipala ba, no? So muna mga igsuon atong matun-an, atong mabasa pinagi sa Biblia kung kinsa gid ning Babylonia, kinsa ning Babylon agisdan sa Revelation, no? At kinsa ning nga iglesia karon walay laing iglesia mga igsuon nga naghari sa tibok nasod. Powerful nga simbahan mao ang Santa Iglesia Apostolica Romana, no? Imong makita mga igsuon sa ilang mga leader labaw na gud ang Santo Papa nga mao ang respetado ug bisan asa sa nasod, no? Bisan asa nga nasod mga igsoon. Muna mga igsoon ato lang gipa sabot, ato lang gipagawas ang kamatuoran, di ni pangdaot mga igsoon kay atong makita bisan sa ilang basahon mga igsoon ari bisan sa ilang basahon ato mang makita, no? Atong itandis Biblia mutukma gid mga igsoon, no? Mutukma gid. So kani siya mga igsoon pahibalo ra ni, no? Pahibalo ra ni sa mga tawo nga wa nakabalo o ang uban nakabalo man pero nagpalingog-lingog sa ilang mga dalunggan, no? So dili nato na ang kanay pagwali mga igsoon dili niingon pangatake kun dili mura ra gud nagsim mga igsoon, no? Nagpromote ba, so nagpromote, so depende na sa tao asa siya mamili, no? Asa siya mopalit smart ba token text sim nga TM nga na ba. So kani ang pagwali mo sa mga igsoon, no? Nagsulti ta, nagwali ta sa kahanginan pinagi sa Biblia, no? So ang tao ra po'y magtandi-tandi kung asa siya motuo ba sa bakak o motuo siya sa kamatuoran, no? So saan po niya pagtuo kung wa po siya gabasa nagatuon, no? So muna mga igsoon ato lang gipasabot pinagi sa balaan nga kasulatan may tungod sa Babylon nga gisgitan sa Revelation kung kinsa ni nga simbahan, no? So mo ni siya ang simbahan mo ni ang naghari karon sa yuta. So inyong makita kung kinsa ang powerful mga igsoon, no? Imong makita kinsa gid ang powerful. So kana lang mga igsoon, no? Karon nga kabuntagon naginaot ko sa gagmay nga mga mensahe kita nakapadangat og mga katin-awan pinaagi sa balaan nga kasulatan. So kana lang maayong buntag may ito may hapon ug maayong gabi. Paki-share aron usab ang uban makabalo sa kamatuoran. God bless.